Hello guys! Welcome to my channel. This is Eric Hilot of Tigo City, Davao del Sur, Mindanao. God bless po sa inyo. Mayong adlaw po. Mayong gabi. Mayong gabi, sir. Ito. Sige na itong pamati. Baga lagi, mas kita. Asa na piting abdad? Likod. Maligo kay kamat. Mamay na andan. Kana inig trabaho, magtrabaho? Oo. Mo ba? Sige. Ilang adlaw naman pamina sakit mong abaga. Adi ini adlaw bulan. Bulan jud mga pamina no pila. Hapit na upat. Apit upat ka buwan na. Mo ba? Daghan man agyan ani nga hilot, wa man nakuha. Saka pa na mo kamot. Maana man pero sakit lagi mo. Kana inikanan mo rog naagi. Nagi bation. Asa di kani dili napita Kana kana. kani dili napita. Oh, hindi kana. Sakit jud nga unsa man Sakit gyud eh. sakit jud. Matulog okay ra? Okay ra pero nigbatan ako, grabe gyud. Umo na na pod. Kuan gyud ya musaka diri oh. Sakit. Ano nahilot kaduha na nahilot ana. Kadaghan sa nihilot ani wa ginakuha. Sa sulok, bandira, Mandira ni Mandira. bala babaw. Balabog. Naabot ko tumoy-tumoy dito, Ah. pangitag manghilot diri sa sulok. Layo ba? Pero dire sa syudad. Ako Ngay gina kabalo ka sa koser. sa Facebook kay nakita Oh, nako. unsa na pagkuan nga kuan ko? Nasiplatan na kay. Mo ni agi. Oh, ni pa lang gud ako. Kilot niya, pag-iyon nga Rabina, nakuha na ara diha. Diyan dolra. Daol ra ni maaton tani. Sige. Mo ni agi la sa mong wall. Oh, naana lang gud niya. Pero wala ni mo gi-search. Wala gina wala gina gibasa. Mo Kay pagtanaw ng Rabina compound na. Naara ni diri. Di kay Naara mo na muha diha sa asa may balay? pero sa balite, Di sa balite. pasulod. Ay lang. Dapat lang Glinda. Bastatas. Kailan ang Glinda? Kami natin. Oh, dia ba tayo? Oh, dia. Bataan mo na diha mo ah. Nabatan na din. Ang bataan. Katong dito sa mga nga nabuhat og nag-aayog mga sakinan. Ya, Balik. Dire rami. dre na sa first gram mo. Kang Lilia Asa kon mo? At bang sa Kang Lilia nga litsunan. Dia. Oo nga, mo man ay bataan. Gawas anang dia sa mga bagas. Sa bilain. Mga ginagmay. Sa Kini. kinan. Yan na. Sakit. Sakit siya. Mo sabay ani. Mo ba? Mo nang magabruto kung utok basta musuol na. Mo ba? Sige. So pag yun, Di ko ka kuan mo ra sakit lang. Ngo sakit. Dili ngulngol, ngalay, ana. Nay mungol-ngol usahay. Ana sa hayo. Kana maglingkod ko, adi no katindog eh. Mo kuan gyud mo namor muungot. Ni Andre pod. Mo ni grabe yun. Mo ni Sakit na dyan guys. Andre makaya ra. Andre kay mo abot man des kung ano, ulo. Ang kasakit? Grabe no? Ano, pati sa liog. So pag yun, mura yun na. Mora gini. Ako na lang bahala sa uban. Ay kano koy bahala sa. Sige balay no sir. Dira sa kan Kambataan. Karambataan ba na kay shout out sa Bataan, mga taga Karambataan. Silingin mo. Oo, mga kuan dia. Ako ang kuan dia, tatay. Oo. Kaya mo sila kaw ay pahilot pud ako. Sige. Diya sa Karambataan. Oh, Kambataan. Sige. Riverside. Riverside. So ayan guys, shout out sa taga Karambataan, Riverside, there is Digo City. No, God bless sa inyo ha. Nasa sa Triathlon Tabangan. No? Aduman siguro na sa tatong ay kuan tulay na. Oh, sa Hanging Hanging Bridge. bridge. Mo ba na? Lapos kina Hanging Bridge. Anto mo no? Tumoy. Pero magyan pa. Agi sira man na ron. Dito ila Jitoong. Makalusot. Dito na mo adapit ila Jitoong. Sige. So yan guys, nasa sa rin nadungog man niyo no, apit upat ka buwan na. Sakit na jud kayo yahang abaga. No? Arang-arang lang yung tesa yung bagtak, tesa yung bakun-bakunan pero yung abaga patigin daw sakita, no? So tabangan na to mamaayo si sir, no? Kutob sa akong mahimo, no? Siyempre ano ba na sa pagkampo sa Ginoo sir? Og siyempre sa tanang modukol sa kuha diri nga maningkamot ha. Maningkamot kung mamaayo mo kutob sa akong mahimo kay natin kinapamit sa lawasan. Og siyempre sa karon na po nakakita nga nga video. Please po subscribe. I-click lang bell button para update ka sa kina-upload ng mga adlaw. Comment like guys. Comment lang mo guys. No, kung ano na mo yung mga kapangutan ha. Kabayan sa inyong comments sa lawasan. Hantod karon wala gyapon mamayong nadiin lang mo dito.
Doon sa kuha, basi makatabang ta, no? Manikamot ta, no? Ayan, simple sa tao po sa kuha mga Facebook followers sa kuhang Facebook page, Eric Hilat ng Traditional. O sa tao po sa kuha subscribers sa YouTube channel. Shout out po sa lahat ng mga OFW. Ayan, sa Maghilat ko karon guys. So shout out po sa taga Digo City. Love you guys. Ugma, 1,000 na to. Ugma. Ako ang 120 years. Sa kabulan, 1 million. Uy! Ang iba kalili. Uy! Thank you, Dex. Hindi ka naman ito natin. Ito. Ito yung tinapangan, sir. Na, Pangalan niyo ito noon? Romulo. Romulo. Romulo de Chavez. Asa mama dyan? Asa bata? Ito rin ka nakatuto, sir. Hindi mo kayo lisod, no? Yan, naman. Alay, ang tigil mo tamakan. Ilog dito dyan. Dito dyan. Ilog dyan. Tamakan. Palit pa ito. Ano pa man eh. Huwag mo tigil. Gailang ta gamay. Aka masukan niyo. Ano pa manguna din? Wala mo. Ha? Wala na? Naman naman. Mama saya. O pa na lang, sante. Nanasunti niya bukid o ay malamang bukid kay. Bukit yung noon. Wala naman gud lagi. Ayun, kasi yun. Makasakal yung sakyan yun. Bukit.
Gino, kapila naman nagbalik-balik na yan. Ha? Gino, Hindi man daw, niya naman siya, magulat lang may dito. Balik sa Seryo. Kung pedikap yun dino dito, medyo utong yun. Utong yun, bisa barako pa dito, utong yun sa taas. So, hadlo ko kayo ito, kung merong drive na ko. Utong kayo ba? Hadlo ka. Gusto mo na sa kinana, di kasaka. So, sekarang bisa pag... Saka na kamay sa kamay lang. Up, ya, okay, palis na. Ito no. Magkapasa kayo naghapon, sir? Hapon gabi? Wala, manimasa lang. Maligo dyan. Undangin na siya ha, magutag sa dili. Pagkulis sa balay, ito hapon gabi, di ko tapi di masa, hapat, tunas, ligo ha. Kaya tawagan na niya, pas mo sa kusog. Ha? maligo. Undangin na siya. Siya mag-drive, maligo. Hindi na maayos ha, tagahan na kayo na anya sa kusog, mga paralyzed na. Huwag mga kusog. Noon, ang paralyzed, dugay pa ang punoon. Umabot yun. Mga abot yun. Bumat sakit eh. Hinanap na pagilot. Lahi. Bibis no? Oh, Bernis naman. Biyernes uma. Ah,
Sakit ka tayo? Di ba ka mainom, sir? Hindi. Sauna. Ayaw ka kung undang mga 30 kaso ko ulit. Pero baka makakikubog. Bubog. Mag-explain ko sa mga sir, paminawa ko kay importante kinis ng kalawasan ha. Kani diri sir kung pagkamasayod mo ni balay-balay sa uric acid ha. Kani sugar. Ha? Nagkalimot ha, uric acid, sugar ha. So kani uric acid sir na diri ang sigarilyo inom. Soft drinks, kape, juice, kung asa ang kusog, mga ito'y maapektahan sir ha. Kung kay sigarilyo. Sigarilyo inom ang kaya niya himong sa itong lawas sir, kaya niya patulugo na itong dugo ha. Kagkog ice. Ano ka bo? Ano dyan imong mama? Ano ako mamay? Kayo, niyo Pedro ako mama. Ha? Balik na po sa umano. Oo. Balik na sa uma. Pag wala ko klase, hindi ako matulog. Huwag na naman sir ha. Huwag pagkunta ni mo hang Kita nung alcohol kita. ha. Hindi na mabuntag ng mga buwan na to sir. Bukat hindi madugay. Ano oras ang medyo sa piso? Review lang. Hindi lang. Kanina lang, Debo, nalain. Dahil lang. Hmm. Ikas ko na ko nga. Hmm. Ano yung osteoarthritis na sa sarap. Oh, kita yun. Bye-bye. Pero ba na yung tando, sir? Oh. Kaso ka tilang hirot ani. Ha? Kasulay na yun. Sabi. Sama yun. Matamang yun. Sayo eh. Pero pag ka pag-resip, ano yung hilot? Ano yan, kung kaguna ko na to, ang sugar, ha? Soft drinks, kape, juice. Soft drinks, sinunod kape. Kana. Para tubig.
Gamay. Uy! Ay, jangan lagi gua dong kau. Ha? Hindi lang. Bawa sunod ko. Sunod ang boss. Lamig ka na. Gamira kayong ganun. Dami na. Gananin. Buksan. Tawag ko rin sa kasulay mo. Hello, tad. Gani ni Agay. Wala pero grabe. Power. Tinawa na sa Manilo ng lamig ka. Sakit ka na ba? Sakit ng lamig. Sakit ng lamig ka. Wala wala. Lakas, ha? Makapanabi juga na.
Tapos, Uy! tapos, Hey, apa nih? ayan ta, ayan. Yan ha? Kira na. May sakit na. Kung kaya lagi yung kunin mo. Mga ubo, kagawas, nagawas na ron. Oh, sa anak. Ano ka pati bayaw na rin? Si Tatay Cirilo pang. Ugma ba, ugma, ugma. Kasi ka eskwela daw. Apas pa ka itong mga ramos na sa una. Ramos na, pero ramos. Ato, Kaya di ka pa sa artitual. nga naman. Ano ka mga gagaw? Ano ba ang ramos atong bayot? Anak atong kuan, pulis. Diba? Mo ito mga ramos yun. Mga parihara na tigat atong may ramos. Asan ko na ko kita? Ang mga iwag makina sa panahi. Itong ilado nga pulis sa una ba? Ang ramos. Sa ramos bitaw nga stricton daw. Na pagka idaran na nausab. Nausab ng dugay sa no? Ano yung ramos? Oo, alat ko na siya. So sa una, dito mga ramos ko na silang na. Ayan anak. Yung imiyan, kabats na ko. Mayot. Siguro, isama ang anak. Ano, ano. Butikit sa tingnan. Mayuin ba? Kapit. Ha? Buntat mo na sa'yo. Ito naman. Sila yung nag-boss? Pati sa kita Kaya yun. naman. Diba, nakitaan niyo yun? Ano ko makagilot ko? Ano yung sakit? Sakit yun eh. Ha? Sakit yun. May sakit. Ha? Pwede may sakit. Okay lang, may no? Oo, nanay. Itong dili mga... Ito ng mga sulusay. Ganun na maikot. Sakit kayo. Grabe. Okay, mas tasin kami anak boss. Sa tanang ilot mo yan kung na ikwento nga. Sakit yun. Yan na pag-video no? No. Ibuta pag yun sa YouTube. Nagkambil ka dyan. Pero lahi man ito ilang ilot. Hindi kayo na nag-style. Nagindilin ako.
Hilo to eh. Ako malalag, bukid sa sunog. Yung agad. Oh. Ay, dala ng kloro diha sa malalag nga. Wala niya po. Sa sunog. Ligis. Dari sa park, pailot ko niya po. Balabag, bandira, gyapon. Parehara mo sa tanan ng binilutan. Ha? Parehara sila tanan ng binilutan. Parehara? May sakit? Kini lagi. Gabong tanan? Hindi ka abang pirong sakit. Namatay eh. Tayo ay ba na umatay, boss? Iya ba? Kung ilamig. Nabungkagan yung mga kuhan. Masay. Mabungkag ang mga tinaguan. Purot imong isog ko eh. Parehara mga isog dire, di ba? Ako, anak ko sakit. Medyo kabalos. Grabe yun. Pero di man mo madalang kasakit, boss. Pagaman, wala naman, no? Kawan, hapsay mo kami no? Salamat sa Ginoo. Dali na mawalang yan. Sakit ba?